Init kintang butso. Lalapok di ala. Aman tala, aswaton ta kala. Ay nga. Lapok ka katikang ka paingon dito. Ikaw nga. Gi. Oo, anak. Masay, dili na nakatagipatag lang nimo. Di na may ka naman to yung dahon ko di ala nga di maayo. Ay dahon. Katong dahon singan, tong dahon na ma. Katubang dahon nga di maayo. Di man akong balay gud la ka mama man ka papa. Abi nimo, Oh, nag-ugbo ka na tagbalay. oh. Ubok balay maunsa. Pagsukod niyo ana ana. Oh. Butang sa haligi. Oh. Butangan yun yung nakuan. Unsa ibutang? Kwarta. Kwarta gibutangan bitaw. Dayon. Pagsaka sa balay, hagdanan. Butangan ninyo diha og Amin gani kay dako nakikidar para makwanta Sudlay. matakdan ta. Dayon Igso, gapas. la igsoon. Suon ni mama. Kung gikuyog, 23 anyos na wa ka uli. Mimi si Kuan. Mimi. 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 Oo. Ayo. 23 anyos na wa ka uli. Tara dito ta sulod kay electric pan dito. Mita. Silang duha akong gikuyog. Jing. Sama lagi mo tubig, di man ka. Ngabo. Nagkabuin kami das puso ma. Patay na paso man dagay ko la. Nadikit ko sa atong kuan tambutso. Kumana ba ko nag-bless nimo ha? Sinita ra to akong sinas. Tunog tag-iro. Ay, kaya kalaag mo ma. Lingkura siya dito ta. O dito Mare sulod ko kay dili electric sa. pan. Mare ko dili kay Ilis lula. sa luyo kay. Asa man ka? Sa may taon mo suluyo? Ay muram ta man ko kay na kay. Na ihawon ako na karong Abril oh. Una ko ihawon. Ha? Sa may lang taon munggusan? Ang munggusan ni mong tan-awon? Nini lang na. Namo. Patay ini na lang ka ang tanong buta patag. Asa na Patay po gila. Ibalhin na po nato tong balay nga natukod la. Ah man, ali man. Nga siminto man to di man to maaswat. Ay sus, naman kasi sila sa mo. Ang tuyo ang tanan ko nga si Milo din dili ini ibutang. Ay loyo. Ani. Susla dako kay biti na dakpan gapon la murag tuhod. Di man. Napatay ni Eljer dakuan sa ulo. Aman dapit lagi. Diha luyo. Giloko o nabangag ang luyo balay kay diha ni Soksok. Ugoy. Biting daghan ng mga apustohod nimo na nga tulog. Na. Sus, Ginoo ko. Salamat sa Ginoo, gisipag yun. Wa ra gid intaw nang hilabot ang bitin. Ta munggos mamaw. Man, ina ko niya. Kaon kag munggos? Ha? Sa man kaon kag butong kay katkatan ta ka? Butong yun. Ay, di kaog butong di katkatan kag butong. Ara oh, butong. Oh. Ay butong mga bay, mo ni akong giingon sa inyo ha, nga mga kahoy. Luyo sa amuang balay. Ay ayaw di ala. Ubarado, magpalit pa ko gutter seal. Diari na lang kay bantayan taga. Wala pa ni kuan. Wala, barado lagi. Mawala na, di ma-plus, dinhi na lang. Nagplin. Bantayan ra ta ka. Hawid na ko. Anay mong apo. Ina ko sa inyo. Langga ba kay takala. Sampag si kog kasabay mo sa una pinalangga kay kakala. Opo, ma. Ha? Makakita sa balay niya ng na. Oh, dara balay laro na. Adto ka, malato ta. Ugoy. Sa balay laro na oh. Adto na to balay laro na. Pagkuan ta tukod ta nimo dito sa nga. Wala ko dili ka. Wa man ko nimo nila. Dito nimo. Ay mug-agi dito kay nabitin. Nalagi. Ay, bitin. Na, napatay naman. Namatay na. Na, tigbas na gapo ni Eljer. Signa pa di ay. Tagay ra nag-ulo lang, mga iro lang, sig sunod-sunod ni mo lang. Tos bay kung pakasitan. Unsa man na rin kita nang nila tinda. Ah, dito na, nambot, unsa ka na ilang itanom. Ra, mugusan mga bay. Ko sa kumusing. Di, nagpractice sila sayaw la. Mo ni ang palibot sa mong balay, mga bay. Ah, dito. Mo ni akong ingon sa inyo, mga punuan sa santo, lubi, nangka, mangga, unsa pa, rambutan. Kung wala na, bungkag na mong balay, dara mong balay. Napalumboy. Ay lumboy, unsa pa be, unsa pa mga punuan diya? Wala na bungkag na mong balay. Ato taro na. Abukado, Sulod sa tas balay kamansi. kay pakaon-unta ka. La, buka Kani unsa ning kahuya lang? kanang kuan na. Mura mo ni gabukan. Rambutan la. Yeah. Namulak na ra bala. Aman. O daghang kay bulak. Dili Kuan oy. man na siya guma. Guma la guma. Oh. Dana apoy kuan kamansi. Oh, kamansi unsa pa mag Avocado. Oh. Ini amigas la. Amay. Amay kuan. Butong. Mga saging. Butong kaong ka kay katkat ta. Katkat ta ni kuan ilje. Dalon ako ba dalon? Ah, sige. Amo nilakaw na si Obador. Tuo na kay iyang motor na. Kisa may ito pakatkato na ang butong. Hinog ng santol oh. Yung ay wag Oh, tamis ra bagay na santula. Tala kay mag kanon sa tikala. Ngitan tikala. May. Ay. Ah. Ay, ay, makaya pa man ako. Oh, kaya pa mo day yun. Yun. Kaya pa man day. Ano man ang pinalit baksin? Ah, magsalot ta lah. Pinalit man ang baksin? Oo. Pila man ang taon gamay man. Aw gamay kay bako pa man. Mana Wa pa man ko kahuman gutiya. Nabot man ladura. Ta? Dili daron. Ikuan ba ko niya? Iya man dai kay. Ikaw niya ta. Che, Ay, denggi. Lakaw ko iya kong ikuan siya tan. mo ni akong lula nga nakainom sa kong ihi. Ito ako sa taas na tulog. Nung siya siya barong kasirit sa taas. Nagnganga lula ito silong nakamata. Inaiiyan na nako. Eh. Naiiyan ang nga man tulog. Oh. Tungod sa kakapoy. Wala balay ni. Inin. Oh, sa mga balay man na oh. Wala akong galagot ay. Mana si Oh. si baby mo mo. Wa na yung lugar. Niya pag ubok di niya mulang kasi gabihan akoy. Nainan ako sa timaw. Oh, mao lagi mo gay nang usar ka. Magabok na lang. Oh, gabok na lang na. Dili makuan kay Di nga. mahuman. Ikaw man lang gaubok niya wa man naman ah. Oh, mauron. Dali kita kag tsokolate. Minom kag tsokolate. Dili oy. Unsa may mo gatas? Oh, gatas. Gatas. Gatas, tagaan ta ka gatas. Tuay tubig oh, kanang di Oh, init. kapiyan ta ka, timblan ka gatas la. Sa man yung kartina nga. Lingko dire. Munay kurtina ang uso ron, pinasihag-sihag. Ah, mana. Oh. Ta. Kita na ko rin sa bamuna. Gamiton sa na ko rin. Puro sida. Oh, na kita na ali diri sulod. Ako na kay. Sige, awiran kita ka gani. Ayaw na kay mo. Akaya, oh. Sus. Che. Oh, drila, drila. Gara-gara lagi. Asa pa na mga iro magsunod po. Eh, nangipos pa ko sa akong mga gamit. Unsa to kung promise nimo ba gadagag bulsa? Oh, gamay. Oh na. Le. Le lingkod sa. Dre lingkod sa humok dre. Nagpalit man ko kutson. Kay masakit tong likod. Ito. Ay, sige ko. Ito. Unsa man na ka binit? Oh, gipalit na ko sa mga anak nako sudlanan na si Nina. Wa pa na arins. Oh, diha lingkod. Binit sunton niyo sa imong balay. Awa pa man tumuhuman. Balay magyapon ni nako. Di man na akong balay la. Balay ni mama magpapa kay sige kog balay waay nahuman. Ito to ah. Oh, maong nagunahuna ko nga unahon sa nako kong mama magpapa. Anya, ikaw amay mong balay. Ako ah, unya ra ug mahaluna na kong mama magpapa. Okay na ko. Ang mga anak na pud akong unahon. Oh, mahiluna na si mama ug si papa, nana sila mayong katulgan. Aya pa ko magunahuna sa ako ala. Sa kuang mga anak. Ikaw may pagkakaan dito. Naay mo papa niya. Ah, lang. Na? Na basta kao butong gusto butong gula dura. Lakaw na pa. Kao na butong gula dura pagkatadon na kani ati tata kung pwede. O tan-awa ni oda kami bulsa usa. Duha. Tulo. Apas tubangan upat. Okay na na. Ha? Oh. Okay, sabi mo po. Ah, di ka ganahan sa kuan. Mangita ko sa kuan niya. Oh, kanina lang kani. Bago kayo ni. Kana. Kana na lang. Ay, di ko kanila. Pwede pa man ni pamubaan. Di ko kanila kay gamay. Kani kay gamay daghang bulsa. Dayo pwede man ni siya ilisan la kay tang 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 Manila ilisan ta ka. Isa. Ilisan. Isa lang kanang balay. Oh. Dayon, palit ka og gatas ha. Ano man to? Kung ay gatas, vitamins nimo. Oh, palit vitamins. Unsa? Basta palit. Bibi mo mahiya ka. Ay, ayaw na lang, sagiin na lang ang uban. Ayaw gikumpara, basta ako. Hatag ko nimo. Dagan ko si ginauna. Ako dagan ko ginauna, pero Ano yung ang lupa na yung anak ko, bisang bato na siya. Oh. Na ako'y 20 diring tikigla. Ay, ni gusto wala ha. 20? Gahi kay gahi, gahi. Dari mga herbal lang, iusa lang. Kaya dara ni Madre. Asa? Iudo na ko ni. Toothbrush yun ay dala. Ito oh, dagang kuha na may mong gusto ani. Ito man. Kaon ka aning mani, ay aning mga pagkaon. Sausage, kaon ka? Ito may Joseph. Ito lang tigil ko ta. Ay, ano sa gusto ko rice cooker sa kabinet. Di ka na nakadaos ako. Ili uy, vitamins man gikan ni USA la. Dili, dila sa kuan. Ni USA natag sa kong followers. Basta, kan ba ka nang nadaos ako. Kas, o kadya. Alam ko sa. Dayon. Naa, katata. Oh. Ano to kung magkaon ni Papa? Ah, sige, sige, wala problema. Kani, kanila. Ikaw na. Ang hinay-hinay lang kay na si Lola. Karoon ka muna. Karni, prituhon ni mo, na dili o tilawi. Ay na lang, kay basta kami, di mo ko ka lang. Ah, dili ka mukaw karni. Ma, kuha pa ni Ma. Kani hotdog ba nila? Kag imo ni Ma. Kani hotdog ni hotdog kaw kag hotdog. Ma. Ma, kuha pa ni Ma. Basta mo yung kag imo ni Oh, pangipusa sa na diya lang. Muli pa. Ma, makaon. Mga yan. Oh, Ayaw, wala kuha pa na kay Pink. Pink din eh. Uy, yung Wala ko eh. Ne? ni. Ikam ko to mama niya. Tere. Anay ka mama. Ayo gunaw na ka mama, lahi na ka mama, lahi mo. Ina kanay bulak bulak. No. Ay, mangyata na ko. Saan ara niya? Wa ni magsuot. Tapos, yun na niya. Bukan sa diya kay lahi akong tagalan na lang. Kinsa ma? Basta. Sa kita sa mga tay bulak. Hindi ko na mo. Nindot ko kayo. Ito na ako niya. Ikaw, ikaw. Jen! Jen! Oh, makita ko kaw. Kuha na. Jen! Ara diya lang yung shampoo. Diyan. Kuha. Manok. Wow. Makita ko kaw wala. Nakuya, may kuncin. Oh. Leo. Oh, kay nagpalit mo mama. Palit pud ko. Gihatag na sa among amo. Ano siya, tumblo. Ma, duha na ka mo. Ma, hindi kayo, ma. Iyo. Wala banda ko ba Nagani ah. Tulay mong unlan Jel, nakita ni mo Jel. Mo unlan nakita ni mo. Jil, ah, unicorn. Ma, titi ba, ma? Ma, asa si color teddy bear? Mara man god. Naman. Tara oh. Picture with you. Jel, imuha ni Jel. Ay, lagang sulod niya. Puro iya. Wala, paano niya? ID mo niya. Oh, puro iya na. Ay sulod la. ID. Ay, paano yung gamit nita sa ini? Ay, ako sa Oh, ako anang gamit. Jacket. Oh. Imo ne. With Sa white. lula. Para ang sa ni, bata man eh. Imo ne. With white. Ang dula eh, tarong imong kwarta gipos ha. Gipos ng kwarta. Ngita sa tagwan. Awa. Balay tan mga bay, naramang balay. Dagang kay buslot. Makahigo ang kabaw. Say. Oh, daram balay. Say. Sige. Tindahan sa kong mama. Ah, basta na kakain. Among abuhan. Tara, among abuhan tawon kaigong kabaw, labda ko kay abre. Tulog mi kita wakwak, kasulod ng wakwak. Oh. Tara ang balay. Tawon ting luya katulo kong luha. Naunsa? Naunsa? Nakahihi na si mama ginatawa. Nga naman ka, bitbek, nga ni Tutoy magadto sa kuan, luso sa iro. Binuang man ka. Ang iro mo kay nag-ana pag dila. Ang iro gikan. Ang iro gikan. Nakahihi na hala. Ang lubot. Nakahihi na ngiti ako. Nabasa. Pag-ilis dito ma. Ah, maligo mo. Nabuing man tong kuha na to. Ano balay mga payo? Tawon. Bungkag kay balay, ang tagbalay, ang nasulot balay, si katawa. Ug may problema. Tawon, Ginoo ko. Salamat day kayo sa naghatag sa grocery from USA with love. Sa bugas. Og sa kuan set nga kaldero. Salamat kayo. Oh, diara ang mga groceries nga inyong gihatag. Kung giaring diri, salamat kayo. Kung makitaan ninyo mabalay, puros bangag tusluyo. Oh, diara. Maning kinabuhi na mo. Og sa gahatag sa TV, salamat kayo. Diara ang TV. Buno paggamit, wa pa naka-rinse. Okay. Niya lang kukota. Bye! Kakain. Lula, bye! Lula, bye sa la, bye nila. Amay mo galon. Oh, agalan ang tao ka time sa.